Ay, hello! Kumusta ka mo? Aniyan sa inyong alagad sa kanginan? Chefon Morales, asap kita. Always say a prayer, mga kaigsunan. Ay, nakalimot, unahon tagin ang pagampo, panalangin. Ngatos itong labang makagawam, Lord. Thank you, Lord. Si mong gihata ka na mong grasya, sa matag adlaw. Thank you, di kayo. O nga naman, kung di kita malimot may gala, sa grasya ang produkto usab sa SED Marketing, sama na ning musunod. Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, kaping matapang kaya kang ipaglaban. Grasyang drama o ginama kini sa SED Marketing, tatak magaling. Mapalit lamang kini sa tanang butika. Okay? SED Marketing, tatak magaling. Okay. Bueno, ang suwatang po karoon ng hatagan o bagtagad o pinanda kini sa kalalaki nga nagpatago lang siya nga Tiago. Kinigibatan o doa sa radyo ni Ray Arellano. Kaisunan ang atong sender si Tiago. Kining magbuhat ang di maayo, no? Magbunga sa di maayo. Mauni akong asawa. Nailang mo taon ni siya sa amo nga mananagan ba? Mubasa kunuhay kapalaran, pinaagis baraha. O nga no na problema, yung kuhanin niya, no? Inaniwan ako pagsugod ang mga pangitabo, ha? Ang dalaga kong gulang na. Basti nanay ko. Ay. Ako, may nangita na ako, Tiago. Oh, day. Napunta di ka? Dili, padong pa kulakaw. Katawanan. Mao gani, ikaw katawanan sa ikaw mangutana. Kanahan ka, kita siyang mapipag-abot na ito. Mo ingon ba, naabot, bergaer ka? Bastila ni mo, Tiago. Nga andagyoy, gabalaan ni mo. Tiago. Sa Tiago? Sa balaan. Unsa di ay? Huy, Ah. wabay nangita na ako diri. Naanay kitugtur ko. Dili maniningil akong buti pasabot. Customer ba? Magpatag-an. Magpabaraha. Hibaw, gina siyang unsa atong racket. Mauna. Day, sa naunsa man taon ka ay patreng. Awa man ngita ni mo, ano man. Ay, wala ba tayo kwarta? May gani kay... Naay nagpatutho na ako. Naka-50 ko ron. Forbida, no? Sige lang kung atay kwarta. Ito pa, bansay konsumo diya. Ato konsumo, napatay bugas, makaabot mo man na. Makaabot sa unsa? Sa sunod di mong sweldo? Huh? Trabaho? Adi ba, buta ko ipasabot ba? Makaabot pa na sa sunod mong customer. Basin pa rin na mo anhi. Tayo! Oh, kita oh. Mapagili pagsulti na ko. Dahil nagpinti mo. Tayo! Manag-an tingali na. Magpatag-an tingali na. Ikaw, manag-an mo ka. Oh, der baraha. Baraha. Naagit tino itaw da. Nas maayo pa man ko ni mong tag-an taon. Ikaw nga manag-an. Wa ang katag-an sa nga ba'y taong paduong din eh. Na, hinay ang signal, oy. Buhay na ito eh. Sige na, ato, pasudla to para makakwarta na ta. Para makapalitag babyo. Babyo. Oh, sige, baboy. Baboy. Dali, lakaw na ito, Ikaw ba, piduang. Sige, palitag babyo, ha? Sige. Ay, may nalang, wadyo taong kumasiruhi. Andamon ko ni akong lamisa og ang baraha. Okay na ni. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Day! Uy! Ay naman! Pwede mo pasudla? Why, ako lang yung papauli. Nga naman! Customer man ka ito! Nelly ay, uliktor to sige utang yung mga prador. Ay, giahak. Wag yun na sila pulig paningil. Ha? Ako bitaw gipangutana. O kapasan ko doon kapulig baliban ko doon. Kaki-dirt eh. Nga mga onta ay, samot lang gutom na to ini. Siya may sudan na to. Buwad. Bitaw, busog pa ko. O gumba nga lata. Mukhaon lang ko, bisag mapasaran ko sa kaon. Kidot kid mong style eh. Pagtaro ka na imong pagkatao. Bitaw, unsay sudan diha ay. O unsa pa, kartong sudan nga gipa-reserve. Nada, ito yung sudan pa-reserve. Gi-preserve na ko. Preserve. Naku mag-preserve, di-preserve. Naku watay reef. Ay, nga nung taong mag-reserve. Gi-preserve sa lata. Gi-preserve sa lata. Kato ganing sardinas ba? Pagutom sa ko, day. Bahala ka, day. Bukaw kag di. Kasi ato, sir? Ay, magpatag-ano ta ko. Oo, dali. Dayon, sir, dali. Naas madam Patreng. Aliko niya, sir, ha? Kaya tawagon ako siya. Ay, salamat. Huwag lang ka niyo, sir. O,
saan? Kape? Gusto ka gatas or juice? Ayaw na. Mayo noon, sir, kaya wasa ko kakumpra. Huwag na niya kaniyo, sir. Day. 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 Patricia. Unsa man. Ay, so ano yung patagan mo? Aha? Grabe, balik ko po, grabe. Nakikustubir. Oh, patagan ko na siya. Aw, kwarta ni. Kwarta! Mayang adlaw. Ay, mayang adlaw, madam. Kining niya ako kay mapatagaan ta ko. Nakita ko na ang akong pananaon. Natagaan na ni mo, madam. Ako pa. Unsa imong ipatagaan? Ang ako laging manok nga igtatari, madam ba? Ikaw at man, mahal ra ba kayo to? Daan pa ko. Natagaan na ni mo, madam. Ako pa. Mao pa. Wow, amazing. Gikawat imong manok karong buwana? Oo, madam. Karong si manahuna. Yes, madam. Unsang adlaw? Gahapon pa. Daan pa ko. Naibaw na ka, madam. Ako pa. Gusto na ako mabalik nga ako manok, madam. Uy, ipapreso na ako ng kawat. Di na kinahanglan. It's useless. Nga naman, madam. Base sa akong nakita diri sa akong baraha nga why joker, ang imong manok patay na. Ano naman tayo man? Tungod kay gitari ni sa nagkawat. Nakita ko nga rin ang imong manok. Nituay ng liog. Kay naputos sa bunog sa kontra. Bunog? Nga nung bunog man? Waday masama ng sa buwang, madam. Wa. Kay ang kontras imong manok, gloves mo gigamit. Maudi ang namatay. Animal ng kawatan na. Animal gyud. Pero, oy, angay ka magpasalamat. Nga nung magpasalamat man ko, madam, nga ako manok ikawat. Ya, namatay pa yun. Ya, magpasalamat noon ko. Hindi ka magpasalamat. Nga kung ikaw pa'y nanari ato, patay imong manok, pildik. Di ay, no. Maong angay kang magpasalamat og nakabawas ka na sa kawatan. Kay base sa akong nakita diri sa akong baraha nga why joker, ang kawatan na matay pagkapildis imong manok. Giasik! Mayra. Mao na nga angay kang magpasalamat sa kahit asan kay dili ikaw ang napildi. Salamat, Madam Patring. Ay, mahal ba tatong manuka pagpalit na ako da 2,000 to. Ayaw ka bala ka. Sa sunod nimong panari, mudaog na ka. Siguro ka, Madam. Maoy nakita na ko diri sa akong baraha nga why joker. Salamat, Madam Patring. Tuod pala may akong hatagan, Madam. 2,500 lang. Mahal pa mas kong manok. Standard price na nako, sir. Mura man sa noo kong napildihan ni pagkakito tani. Smile rin yung kong asawa. Tiago! Ano na ha? Pagpalit itong 2 ka kilong baboy. O 5 ka kilong bugas. Ganador, gid ha. Ayaw tong tag 20 ang kilo. Kay lagong patos imong naong. Batiya ka na. Pagkakidor to eh. Ay, Day, Patring! Day! Unsa man? Ay, customer, mabatagan! Kinsa man na? Parikanor! Oh, gibiyaan na sa siyang asawa di ay. Ambot ako kibaw. Sige lang yun na siyang gibiyaan. Giingnan na siya. Nga, siya'y biya. Gahi makay ko. To! Mare, may adlaw. Mayang adlaw pa rin kanor. Gibiyaan na to kasi mong asawa no? Hindi, Mare, akong ugangan mo inimiya. Tapsinganda. Wagin matag-an ni da. Pero may biya gyapon ang usawa, Mare. Kay miapas mo siyang inahan. Ikaw na gihapon. Medyo kung muna nag-anak ko. Karon tag-ano na ko unsa imong ipatag-anak ko. Imong ipatag-anak ko kun mo balik bang imong asawa ug imong ugangan, di ba? Di na mao, Mare. Ay, wagid ko makatag-anda. Hinay mong signal, good. Unsa day imong ipatag-anda inako di ay? Kuan, Mare, kanang tag-ana ko no, Mare. Kung makadaba ko no kung kwarta inig uli, kay manguwag ko nimo. Anpak ko. Tag-ana di mo, Mare. Bliban ako ni mo, Mare. Managkan ka di ka. Managkan ka tinuod, Mare.
Oo, natag-anan ako nga manghuwang kag kwarta, pero wa man makita diri kung makahuwang ba ka. Wa bitaw makita. Rita Mare, umubikaon. Sa ang gibiyaan ko sa usawa, gangan ako Mare. Ako rang usas bay. Ya, wa bilin og sudan og bugas akong asawa Mare. Paluoy sa taon ni Wa mata mo kwarta na Mare. pre, uy. Kwarta ba? Kwarta. Wa mata. Na. Sa ang gibiyaan mo yung taon ko sa akong asawa Mare. Ay, pait sa di mo, pre, uy. Kada doon mo biya ni mo sa inyo, no? Aray din ka mudagan na mo. Basig sunod, pre. Silingan na ni mo yung mubiya. Unyang mudagan, gihapon ka dire, ha? Di na may tabo Mare. Di na may tabo. Di unsa nang pagsiguro, pre. Wa ko'y silingan. Sure ko ako katagan. Bisay na nani ang racket sa ko asawa. Sagol sa taon pangilad ba. Pero may gamay putli man sa disiyag kasing-kasing god. Mao nga maluoy kay ko sa akong asawa kay maluoy mo pud siya sa uban. Unya. Day, pwede kami istorya ka dito. Unsa man na? Kuan ba kini? Di mahimong undangon tanang mga binuang di mo day, ha? Kana bang murag da pangilad sa mga isig katao na to ba? Murag ako mo nakonsensya ning kilakihan noon. Sus, baya ni Mogo. Naunsa baya ka? Ugwa pa ning pagpanag-an ako. Dugay atang napas mo. Oo, lagi. Pero lain masal kayo nga makakaunto ta. Pero agisad sa mga binuang taon. Mga inabuhit o tarong dayo eh. Unsa man sang panginabuhi ang wa man tay mga trabaho, aber? Asa mo kita tarong ka trabaho? Aw, si kalag-ingon nga mangita. Wa gyud kay nakit-an papoy nimo. Unsaon man ako pagpangita di man ko nimo palakton disbay kay wa kay assistant. Unsa man koy? Pangitag trabaho. Kay mo undang nako ning rakita. Sige, sukar karon mangita ko trabaho. Pero undang ani ha? Nagmundang ko ron. O pa makakitag trabaho, mga pasmota. Di man, maulay man. atong sabot nga mundang ka kung makakita ko og trabaho. Wa pa kay trabaho. Mapadayon sa ko. Ay. Customer, lakaw adto ah. Ay, nasa maila na ni Ron Purbida. Adto Libaran nila ko, eh. Ayaw sa lagi kay wa pa kakitag trabaho. Last na lang ni lakaw adto dayon dali. Madam Patring, ni ako kay mapatag-an ko. Daan pa ko. Natag-anan ni mo, madam. Pagsangpit pa lang nimo dabatyagan na nako ang dako mong problema. Mao ba? Mm. Hala, oy. Mananag-an gyud di ay ni siya. Madam, ako untang ipatag-an mo bahin sa akong pet nga gikawat. Daan pa ko. Pero tan-awon ko una sa akong baraha nga way joker, kadiyot lang ha. Palihog kog kat sa baraha, ma'am. Madam. Nahibaw ko. Natag-anan po ni mo, madam. Wa, nakita ra nako. Grabe sad kagwa nako nakita, di ba? Base diri sa akong nakita sa baraha nga way joker, nakita ko ng imong problema. Salamat. Nakakita na ni mo si Koan Brownie. Ha? Nakita na ni mo. O, nakita ko na. Ang tinuod, wa kawatang imong iro nga si Brownie. Wa siya kawata, kundili naligsan siya. Ginoo ko, Brownie. Nakita ko diri sa kong barahang way joker nga nigawa sa gate ang imong iro nga si Brownie. Og naabot siya didto sa highway og didto siya naligsan. Mananag-an gyud di ay ka, madam. Yes, ma'am. Ako ray mananag-an nga wa gyud masipyat. Gani ka ng impeachment ni VP Sara? Ako nang gitag-an. Gi-impeach siya, pero wa na ko makita kung madayon ang impeachment o dili. Ngano man. Magbawa, manggod ang signal, good? Mao nga, base sa akong baraha nga way joker, ha? Klaro og tataw kaayo nga naligsan ang imong iro nga si Brownie og mo'y hinungdan sa iyang kamatayon, ma'am. Pero, madam, dili man iro nako ang nawa. Si Brownie maka ang imong iro? Dili man na iro si Brownie, amo man ang iring. What? Sa ito'y... Aba, di pataka ka malagtag-an, oy. Pangilan man ang imo. Dili iro si Brownie, usa siya ka iring.
O gawas pa, unsaon man niya paggawas sa gate nga, wa man may gate. Pasensya na ka, ma'am, ha? Murag, magbawa mo ko ng signal, good? Dilo mo ay, signal sa imong mata, pangila di inyo. Ikihatanong ka, mura inyo. Ma'am, Patay na tayo, patay! Mao di ako problema ron. Problema kay mis kong asawa sa kukas babae. Lagi giilad kung namo siya. Hadlok ni kabasig tinud-o niya niya ang gingon nga mukiyami ba? Saan na namo? Palihog tambagi mi be. Abam, naam Eunice Bible, klaro man kini nga kaning patuto sa ato yung siga tao. Palihog tambagi mi ani bambis. Tiago. Kayo mga mama, sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy, happy pirmi ang mga bata niya. Gawas ana, palitad mo sa Diamond Yema Espesyal, OB Yema Espesyal, sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami! Lami, happy yung kay ka. Basta magkainom ka sa ato ang Don Pepe Tablia. Unya, ugom ta ng dayong mo niya may special. Mo na dot ka na to ugumon. Smooth kaya itong sa ba na to, ana. Samarasan ka, smooth na to ugumon sa OBM special. Pero laylay ni sila labi. Ito ang kalawasan. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karogadlaw. Si Tiago, Ate Pres. Tiago. Kani Tiago, Ate Pres. Yung kasawa ng nagaan. Kanaman tagantag baraha. Pero dahil dila, Ate Pres. Klaro ba kayo? Pagkatapusan na niya babae, nagpatagaan nga asa kuno sa brownie. Yang isa, ay, brownie, ligsan mo brownie, na. So, di mo babae, di mo na, iro akong brownie, iring mo na. Saan mo, imo, magugilad. Oh. Sabad. Gisakyan pa primero niya lan. Gisakyan siya, umauba. Dalayat sa gate. Siya, mau ba? Dili magwa sa gate, kay wa man may gate. Umigit. Nya, mohana sa taon siya. Inigit siya, umigit siya. Magwawa mo signal. Baita na sa. Mao na, ang problema ron Tiago, bam. Kay suko kayong babae, mura ko na siya giila, dalok siya nga. Basig mukiha tinora, hindi man na makiha doon kayo, wa man na niyo pa pangwartahi. Ang problema, katong mga nituon na niya sa una Ate Pres, katong pangiwag 2-5. No? Sa standard min ako, 2-5 man niya ako baranan. Nagitagaan niya. Gitagaan niya, unhan-unhan ra ba niya? Nya mauna nga dong Tiago, dangal na nana dong klaro ng Makiha ba gud na? Ambot lang ni Ate Pres no. Ambot bam, makiha pa ni nani bam. Basin kay usa man na siya pagpangilad, involved man siya og cash. No? Usa ka babae kumaigo gani sa imong pangutana niya o sa imong isukmat niya, mabungol siya. Ha? Parada nimo. Ano man? Kana yun ka bab ko ana siya. Ha? Wa ko kadungo. Mabungo man ka sahay. Nganong wali mo pa ka nagtarong ang mga kuan, mga performers. Ha? Nakalimot ko sa kong hearing doon siya mag-iingon. Kung ari ka dire sa Lucas 12, versikulo 58, kung may mukiha kanimo paning kamot, sa pagpakig-uli kaniya, samtang anaa pa kamo sa dalan. Aron dili kaniya dadon ngadto sa maghuhukom ug itugyan ka sa ngadto sa pulis ug ihabalhog kaniya ngadto sa bilangguan. Ana, may dire. Now, ang kaning linyaha, ngayon, pangayod at pagpakig-uli samtang napa sa dalan, para nako, nagdapon ni sa po nga pagpaubos. Pagpaubos, niya ka nang dili ka manghambog, dili ka mangilad, usulti ka tinuod. Murag ingon ana ang aning linyaha para nako. Daan naman tang gibadlong nimo Moise, kasi nga na sender. Tiago. Daan naman tang gibadlong nimo Tiago imong asawa o ikaw na ibaw masad ka ganin ingon man ka nga lain kaayo ka magkaon mo sa kwarta nga Kapait sa Tiago, bam, kay wa siya trabaho, di siya mangitag trabaho. Ikaw Tiago, pangita pug trabaho taon do. Mauna. Biday hug tiga sa hagdan ron no, bida sa di mo. Mauna nga, kinahanglan gyud ka mangitag trabaho. Kay luoy pud na imong asawa, mangilad lang taon, siyang panagna, kay wa ka trabaho. Dakla ron, may daklo. May paisay nanguan, nagaan. Nahinumdum noon kung
Ninumdum ko nga ni Tiago ko tabang kauban na to, di ba? Tiago Perez? Juliet, oo. Ah. Nga katong gihimo kong Jesus dito sa Bambaling, Siete Palabras, Ah. siya may usang, doha man kakawatan sa tapad. Ah. So may usang kawatan, diri sa kong wa. Ah, ah. Diri sa kong tuot sa kakawatan nga may pakabayuti sa gamay. Di masugistas mo na ba, no? Oh, nya. Di masugistas mo, ano yung kawatan? Di man guro mo ba? Oo, di masugistas, no? Kakawatan kili di. Karon, di karon nagpadayon ng Siete Palabras ay wow ako ng nanana. Ang karis Tiago dire, sa katong may pagka bayuton og gamay dire akong tuod pa itong kapil dupa ta dire, tipo sa kapil dupa. Gayaw-yaw. Gayaw-yaw. Wait, Sobor uy. Kaya kapadayon man Siete Palabras, lugi pa ni mo man alas 3 ay kapil ko dupa dire. Tapos say gigot ato yung kamot ug tiil. PC. Ah, PC niya. dili mo ma-union? Dili kay ang cross gibuhatan magkanang murag Ah, ali. lilikuran gamay. Ah, Oo, nakalingkod mo gamay. Oh, gamay ana Ah, oh, niya mayo. kanang nang. Wala gito si Tiago, isang sabi dia kon kay kani usa sa inyo. Dugay man man alas 3. Ay, kapon ko do pa diri ay. Nainom daw lang sa ko sa istorya ni Tiba ni Timpres. Nga. Nga ang iyang amigo, kaan lagi, kanang gilaan ba nga, gilansang, pero naibawaan nga kanang birukon. Nga hubog ba niya ko pare. Pre! Birukon? Si Biro. Ano bang, ang usa ka itlog dako, usang gamay mo. Danlak? Danlak? Dili, birok mo ng kanili ka anak ba? Lain sa danlak. Lain po ng dadla. Oo, niya to. Hindi, gilansang naman. Oh. Nya, paglansang dito, giukab yung... Ha? Giukab yung... Gitape sa ginoo sa... Kato ginoo sa... Pre! Tinor nyo ang gibiro. Kisa ba nag-ano, uy? Sa to yung kumpare, hubog mo kayo. Ah. Inuin. Pre! Pre! Sa... Ilayo na to. Tinor nga gibiro ka, pre! Alak kalain. Wa mo. Mabadlo nga. Ay, di ba lugoy, pero nagkagupot kita, pre. Sige, pagkauwa man, supak na yun sila. Nananaog, nananaog. Oo, Ay. ni ambak, sumpag guys. Sabo, Nakauwa uy. ka na kung rin gawap. Katawa ko di istorya ni Tiba na Kalain sa ko amin. na, uy. May giliba mo, akakuha na ba? Sa, gibiro ka ba? Di Okay. ako gulyat kay pagkauman sa Siete Palabras dito raman kami ni writer director Arman Plaza. Oo. Kami manukuyok. Papa ni Dito Indemate. raman puyo sabay ni kanang director Eking Gutierrez. E pagkagabi nanuroy na may mga bato. Hulong ginuoy ng suroy. Hala, uy. Ilan mo mga bala ko gimong ginuo ganiya. Sa, ginoo, mag-children party ka, ginoo. Wa mo dila kabalo. Kasi nakabalo. Pare ka ba? Balik dali, Tiago ba? Masakot na ito, Tiago. Kanang badlunga yun mo asawa pa nalitag ikiha ka mo mapugod yun mo ka tubang Pangaylo pa sa ilo. ato na lang pagpaubos pangaylo pa sa ilo saon nga binuhatan man na si mo asawa pansakto tong gingon ni Goliath mapanarbaho po ka Narbaho. aroy mo asawa na nagkay katarungan nga papuyo na mo asawa pa kung sa mo asawa yung Yeah. kung atik-atik na ba sa inyo ganina kung signal si pagtuon niya ko ka na apps pre o cellphone nga login mayo salamat pa mo na kateng cellphone Kala ko ang puzzle, tihon.